Hi guys! Karon guys, uwan man guys. Muha tagutan non guys. Kay lami ihigop sa bawron guys. Hi guys, adara din ang bati guys. Muha din ang bati guys. Mo ni ang bati guys. Hi guys, ang uwan sa tagsaluyot guys. Morning saluyot sa mga guys kani. Morning saluyot sa mga guys, muha sa daan guys. Mani pa palaway-laway sa tong utan guys. Lami ka na ibahog ron guys. Hi guys, mga sa tagtangad guys, dara guys. Mga tagtangad guys. Atong tangad guys. Mo ni madagpahumot sa tong utan guys para lami kay bahog ani guys. Matik guys, mura nagpaas manok guys oh. Ilalaon na sa guys. Hi guys, mga sa tagamunggay ron guys. Hi guys, adere guys, sugod naghagpat na nalog bati guys. Kana guys, tira na day, atuan ko na gud. Taon sa nagud taon ta. Nay saluyot guys, sunod na guys kay gusla na kay mong guy guy. Sige guy, tarungan na day guy kay mga on sa taon guy. Adiha guys, matik ta hugasan na natong hinagpat diha guys. Buboy tubig guys, matik na guys. Ana i-shake ko gamay kay para makuha ang mga chikiding. Ana ra na guys, matik na oy. Adire guys, sugdan na ning hagpat atong kamunggay dire guys. Tarungan naghagpat diha guys ha, bisag ni mga dangtok gay diha guys, matukan ta guys. Tarungan na diha guys. Daliin na gamay ko kay gusla na imong kaguys. Adara guys, mo ni atong sagol sa tong utan guys, papaya. Agbati, with saluyot, with tangad. Mamatik, di na mawang kalamunggay. Guys, patik na guys. Adara ko, ilunod din yung unang atong kapayas. Guys, para malata ni guys. Lunod guys, matik. Lunod na yun na yun. Matik na na. Isunod din yung tangad guys. Para mahumot guys. Ablihan na goy, kita na na to goy, gabukal na goy. Ilunod dito ni alugbati goy, kang saluyot goy. Matik na goy. Kaya gamay goy. Kaya para makuan, matidlom. Matik na goy. Adiri goy sunod ang kamunggay goy, kaya para human na goy, gutom na kay goy. Matik na kayo na goy. Na, kayo na kay human goy, matik hab-hab na kay human na goy. Darang suka lang papa goy, mo ni pinaka the best goy. Butangan din atong ginamos dia goy. Papuwa goy. Hangkay goy ba? Ato na bisag sili goy. Matik na goy. Sugod tagabhab ron goy.
Hi goy, matik. Mukbang sa taron goy. Mukbangon yung utan goy, utang Bisaya goy, itong gikuhan to ganiha goy. Natay ginamos diri goy. Ginamos goy. Nasa tay buwad diri goy, matik ning buwad na to goy. Buwad no, buwad goy, matik ng buwad na to diri goy oh. Yoy, bira goy. Kay bawa naman ko goy, bakog tag maayo ani goy. Tanawa ko yun sa pagbakaw ganing utan goy. Matik goy. Habhab goy, habhab. Matik ng utan goy. Para taas resistensya goy ba. Hindi na mo pa ako. Bye guys, thank you for watching.